Welcome back sa Mabuk TV. And this time, mag-road trip ta from Kauswagan to Kugon Market via Carmen. Unsa pa gaya na to. So tara, mag-road trip na ta. Tara, let's go! Sa tong shock. Guba na kaya kong shock nibuto ng isa. Hindi na magsilbi. Sabi na kayo doubt. Straight na kayo. Sada kita na ng dalan pa sa Mingang. Shoutout ko sa akong amigo nga taga Kauswagan. Wala naman magpakita. Asa na ka to? Road trip na lang may. Road trip na lang ko sa inyo. Right.
First time ko naka road trip dire, dili man ni kaguba ang dalan. Karang giliki nung gistanan. Except katong sa mga gibangag-bangagan kay ila tong i-reconstruct. Ouch. Woo. Mut kaguba ang shock eh. Init kay guys. Time check, it's 1 PM. Adlok naman yun kay magpakusog ah. Kungwa School. Kungwa, founded in 1937. So duha ka bukagyanan kung padulong kag Cogon Market. Dire ko moagi sa Carmen or dire pa left. Alright, go na ta guys. So kita via Carmen man ta, so dire ta straight. Mga left turn gyapon dito na Pikas. Ayaw po dalan diya padulong Cogon. So dire lang ta. Init kayo. Georgetown Cyber Mall. Uniliseo na yung nasa left. Right, direta left turn. Natas Carmen. Left turn ta. Direta agi sa Jarbor ha. Bridge. Lingaw eh guys. Dire kani sa left morning River Boulevard. Going na dato kaganya sa atong Kauswagan dapita. Kauswagan puntod na bridge. Alright. Straight lang ta. Straight padulong na ni Cogon.
ta diri guys kay dagan intersection. Building na makita ninyo Abog Maxandria Hotel. Alright. Tsada kinandalan basta wala ay traffic no. Na Aurorama Kugon. Abot na tas Kugon. Sky high nga building. Jarborha pati gyapon ni siya guys. Taas ang dalan sa Jarborha. Then datonan Jarborha extension. Right, dagan na ginamaligya ang mga lantern. Traffic nagmay so advance Merry Christmas sa tanan. And salamat sa pagtanaw ani nga video. See you sa next video. Bye bye.